Tulo ka buwan human nabatyagan og nasinati ang epekto sa pagsaka sa presyong lana, dali sab nga misaka ang presyo sa palaliton ug dunay direktang epekto sa pampublikong transportasyon, gali pipila ang nawagtangan gyud og trabaho. Mausa kini sa mga prioridad nga hisgutan sa 48th Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN Summit nga gipahigayon dinhi sa isla sa Cebu. Sa pagsubay sa MyTV Cebu News Team sa gawas sa usa sa mga venue sa ASEAN meetings, naobserbahan ang bagang duot sa mga sakyanan. Ang usa ka jeepney driver nga si Randy Cometa, matud niya, taod-taod ang standby time usa sila makabiyahe, apan nagwadtahon na lang tungod akong tabang ang ASEAN meeting sa Sugbo. Medyo naepektuhan kami karon sir sa among kuan tungod sa kamahal sa gasolina sir. O taas gid ang among kuan, taas gid diferensya sir. Mausab ang nasinati sa habal-habal driver nga si Clyde Saludaga. Actually sa pagkakaroon, hinahinay gid kay tungod ani nga sitwasyon ba. Mao na nga amtay mahimo kay sa ato puning kayuhan puhon. Taliwa sa kainit ug padayong pagmahal sa presyo sa lana, padayon gihapon sa pagpamasada sila Clyde ug Randy aron makasustento sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Ang ilang mga yangungo mao'y tinguha nga masulbad sa padayong pagpahigayon sa 27th ASEAN Economic Community Council meeting, gilatag na ang mga lakang pagpalambo sa ekonomiya aron maandam ang matag nasud sa habagatang sidlakan sa Asya. Matud sa nangu sa economic meeting nga si Department of Trade and Industry kun DTI Secretary Cristina Roque nga ang diskusyon mahitungod sa ekonomiya di man pisikal nga masaksihan sa katawhan apan mipasalig nga matagamtaman ang resulta niini. Cebu is perhaps a fitting place for this. It has served as a gateway connecting markets, people, and ideas across our region. Even today, it remains a vital hub for trade and industry. It is a reminder that connectivity has always been central to our region's growth and that it remains just as critical today. Ang panagtapok sa mga leader sa nagkadiyang sektor sa industriya o patigayon dili lamang aron motubag sa hagit sa krisis sa presyo sa lana apan aron masiguro ang kalig-on sa ekonomiya sa tibuok Southeast Asian nation. Sa uban pang mga tigom sa ASEAN 2026, gitakda nga mapahingusgan ang ASEAN Digital Economy Framework Agreement diin padakan ang value sa digital nga ekonomiya ug ang pag-adapt sa ASEAN Vision 2045. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.